Yeah, check, Gikan ubos, karon kay pasaka. Droga na music, patok sa panlasa. Gikan kalsada ning akong alamag. Pugutan o bulok kung kinsay mo babag. Daghan o kwarta gusto na makuha. 20 edad pero wa na ko'y luha. Padayons diskarte di pwedeng ma-stop. Sulit nung kinabuhi usa ko mayadap. Dili undangon diskarte sa rap. Kabalo na kapadulong mi sa top. Sa kaning duwa dili maalkanse. Bawal ang hinay sa amon diskarte. Yang gurud sa Sonics bay nagkakulab na sa gibuhian akong para sure mo silab ka. Wala ka dipindi ang among liho. Kung gusto ninyo bubot di mi gustog samok. Papers lang kuhaon kay mauray tuyo. Og ay mig ikumpara lahin ning amo. Business na mong target sa gisudlan na kultura. Di makig-istorya kundi nabahin sa kwarta. Asli libre de para iwas sa pasmo. Sigluto sa kusina murag kada adlaw Pasko. Sa mong paggawas mura mo ni patadog gasto. Kay wa ninyo damha abi ninyo kung kalasko. Kalasko basta kami na ang ukugot ulo. Diyos nung pagkataw pero usahay way gisanto. Way makalikay igutanan mga buang. Ug ang binaampi pa mas laminin dagkutan. Di kalibreng mga bara inyong mapaminawan. Mula host dito sa utok sa dunggan nagagikan. Kada bira mong pitik makaingon og pastilan. Mga ngabil nga hiwe delikadog matiwasan. Kalma ang bitaw pero letra mo patay. Kung di ka maminaw dili pud ika mahay. Balik-balik raman daw wabay bago nga style. Ihas daw sa duwa oo grabe mi ka wild. Among gitira medyo mild. Relax ra amo ang mind. Easy dili na mahind. Firme pikot dili blind. I'm sick need na ma-confine. Patay straight na ahong line. Wabay rescue mo arrive. Sickness ako na define. Yeah. Ingkas na. Tatakan na. Naway ka osa.